Tawa ba? Mulabyog lagi na. Ano yun? Ano ko? Ano ko? Tawa ba? Ayaw. Nang kagit ako. Pag inaway mo, wala mo po nako, di ba? Kaingon mo nga, ah, labaw po mo nako. Gana ba? Ginay, no, yang minuangan jud kang giyan mo. Tuyo ko nakagporma og sap guys kini. Di ko na sa mukhaon. Gantos na sup-sup. Ikaw kuno wingi paglilimba. Hindi, hindi. Yeah. A few moments later. Hi guys, good morning ninyong tanan. Ako na po ni Jijin Girls. Malit si mamang kanang nay kuan diya, kanang nay nukos. Na may nanuroy des kanang nay gawas diyang gipalit 150 kuno ning 1 kilo. Mo na yang lutoon karon guys, pamahaw. Namalit ko ba ko, be? Ay, namalit day pud ka na doble na. Ay, magkalamaris na lang to. Namalit mo na siya puro ng tada ni nukos. Namalit mo na pa siya gijay sa kakilo. Dagan siya sa merkado. Ah, gikan man siya naghatod ni Gian guys, dahil namasahiro po na siya hapit. Palit ni siya sudan. Among sudan karon nukos, puro ng tada ni nukos. Ito nga ito na eh. Adobo na naman na, tanan. O guys, dyan magluto sa ako guys. Hindi, parehas na ba ni sila kurma? Pag isa puti, at karang imo ma, Inaisa naman ang nasa merkado. Pag imo, Kana kuha umay, kuhan bago kay na. kuha pag imo. Pag dari sa Ate, merkado, Muna na puti na dahil kay buta naman nag-ay. Puti na yung nasa merkado na, Oo. puti na. Ang saninga, limpyuhan guys. 2 ka kilong nukos, grabing daghana. Oo. Kasi gasag dari pa. Hey guys, Puturo good ni. guys. Para pang kapresko. Para pang katikig. Iwat at lamas guys. Paborito ni nanay, rabaning nukos. Sabon maning tatay, kana bitang managat si tatay sa una, ga. Napay na idang mga nukos sabon. Oh, labi sa sabon. Ang na ah. Kanang gikan pa sa dagat ba? Kulor-kulor pa ko ng panit sana kung di dagat wala pag-i-ice. Mingkoy, nakasimot na pagkaglami, Mingkoy. Sige mo na po kong maisahan ha. Naisahan na ra ba ko nimo? Tubag ra ba? Kumo na ito deposito. Dari bi. Oh, ba mo nang birahon? Busy na po siya. Kulkugon ba na? Ang dugay mo ay kay kuan hot dapot kana rang murag iyang kuan. Yan ka tinay, di ba? So, dani tinay na tanan. Ana ra oh. Hindi ko na na. Ayo kay hot dapot. Karon na po'y baho-baho. Katawa na mas mama. Para bago kaligo. Tabas ra pa natin mo ang tiyan. Tapos ayan ko ay tinain, di na putlo. Mutanan na. Lami ra ba ni sugba? King nukos. Sugba. Lami po si Zakilawon, nakakaon ako kinilaw nga nukos, tamis-tamis. Irritate doon sa kuan. Bisa ta mga shells. Balita ba yan do? Kabuhoy man ang lagi ka nakadadunggan ang Ah, naman ipasangilan na po nimong taga Bohol. Ako ang kudamit na baybayon ko. Sa Alicia. May dagat sa Lisya, oy. Diyan ka nagkakamali, walang dagat sa Lisya. Huh? Kaya kasagaran mga ligo may dagat sa Anda. Aw, kuan day layo din ang inyo sa kuan day sa dagat. Layo. Mulabay pa 2 ka lungsod, usa nay dagat. Ah, Taga kuan man sila taga Mars. Mo nang mga ligo may dagat singkitan Manila. Humingan sila way dagat. Pareha day na sa kanang kuan day sa Davao kanang dito dapit sa diha sa Nabunturan sa San Francisco ay dagat diha. Way dagat diha. Wala. Ay dagat dito ra gyud sa Davao proper sa siyudad. Kanang nay dagat, kanarang nay dagat. Kanang silbi bukid ba? Guwang. Nasugod na po mo. Gapon. Tingnan na din mo mga dugay mabuang. Mabuang na mo. Ano sa mga po? Anaon din ka. Manulsik mo. Trabaho. Sa merkado. Alas ang kanina, kung saan siya magtrabaho, maglagsit man. Ako, kambing. Kan ako kambing. Langsa. Lansa na ka? Kung siya magtrabaho, ngay abot mo sa tuwang braso. Nga nasa ang buhok ng pilit, may maon ako na ning nukos ron. Nga nisirit mo to be. Manarap akong ligo. Di nga nisirit to. Bo, yung magipasirit. Sirit. Ikaw, ako yung si Egyptian na diyo. Daro ako adri oh. Oo, dari man angag ako'y makasirit sa akong kagalingan, ikaw dyan ay makasirit. Ante sirit. Sa mong klipo niya. Tingin lang ni Mio. Kuan. Magtagta ko ng tagripo. Basig na nasa ang buhok ng pilit pa. Tinahi. Khadija, wante si Ritay. Ito na kabi, marami pa kong ritay. Tabangan gali. Mauna kong kagwang. Sige lang di ang bako diri naman dito humot na. Kaboy? O, di. Ano ba? Ang kuradoy, ang kuradang. Nilit, masiguro ang buhok. Bako sa kuwan mo eh. Pero si Raul. Inabot ka din pa ni mo. Siyempre, Normal. ako rang gikuan, gisubayan ako gasa dapit ang baho ba. Gaing ka na baho man no. Ito may kalirong yan dam. Akong laki. Kini kini. Butangan sa nako dam lamas. Oo niya na. Ako ra, nalapod ka. Kung dumadama, araraba ka. Tanawa. Ang mutabang din patabangon. Unya di na mutabang. Wa mutabang. Asa man lugar kapit? Okay lang magkipatabangan. Usang loob lagay ng tao. Kaya na ganang nang masugat ng asawa kanong banam nga ba? Mananakakuan guys, limpyo. Nilutoon. Itlog nilaga guys oh. Itlog ni Lilits. Madug na ko itlog kamo may itlogan. Ma, Kanan man tanim mo. Kung may utang po, sa mga ka. Karag aliwaros. Okay naman Pasalamat sa- ka. Kadito. Nay nang aliwaros nimo. Masalamat ka. Pasalamat man ko. Nanta guys. Nanta itlog. Ha? Salamat. Nang nang aliwaros. Aliwaros mo jud ka. Kaya kung wala, mingaw yung kinabuhi. Ubo ako dani magsikad tukong sa bangko. Kaya karami aliwaros. Sa bangko. Magsige na sa tukong sa bangko ubo ako dani kay wa man si Jaya sa muksamukon. Mao. O may aliwarosan. Diba? Ayun, tapos giyan, yung sumbong si Giyan na, katong yung uli ko des December, sige ko magtukong sa bangko. Nakimuli na mo kubol, magsige Mga tandem jud ta. Ikaw ako aliwaros, ikaw aliwaros. Nakimuli na mo kubol, magtukong na po bangko dani. Bawal nito. Nagbalik. Yes. Hindi na ko balik. Ano na ito mangga? Pwede man pa no, at ako dito po dyan. Ikaw, comment. Hindi ka masagot-sagot pero ako dito po dyan. Hindi ko mutubag kay meron niya. Kabala. Uli ang baka na dahil iwan ka na. Ay ka. Mura ko gagkuhan, turista. Sibuyas ug Bombay ato nang gisa. Atong isunod ang kanang kuan guys, nukot. Dahil din. Sa bawa na to Sprite. Kuan, magkarga gani ko gwapa, puno din ang kuan. Isa may gwapa imong karga. Asawa. Oh. Kala mo ah. Ato nang ibutang ag nukos guys. Ang kana ra ba ni Bujag. Sprite at ang ikuan, guys, isabaw. Para kuan ba? Dali mo humok. Ay, sa butay tubig dahil. Pinapiti mo na ito. Buto ganina. Mupiti mga dyan na. Kasi mali mo, pinapiti na. Ang gani, madalsik mo gani ka. Ipoy. Uy, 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 uy. Huwag hugasan, di mo daw. Kung pila lang ka hugasan, di pa yung nang ipapangugas. Tanawa to ka, kung tamba ka daw hugasan, o di Oy! di bali-bali ha. Wala akong teknik eh. Sa mong kasabaan ni mo eh. Ikaw hindi sabaan ni mo na ko. Ta. Suot na po niya yung short na kinakusgan giso. Yung short na kinakusgan. Nagigilitan na. Oh. Kasi ba oh? Tapos ang buhok, Ha? amoy sa nukos. Ako be, simutong di katanan be. Diri ko to ba to dito? Sigurado na di ba diha. Hindi, simuta. Simuta, pagdali. Pagdali ko. Ayag. Ambot na rason. Ayag. Di ko ayag. Nandito ako rin, ang deka istorya. Dali na, ipakita nila ngayon kung imo kong isimutanan. Diri lang kay delikado. Pina-insert pa ko no. Wa. Bagay din. Ay wa. Kung kiraman mag-insert, kaya wa may mo lusot. O, asa may ning lusot na na. Asa ning lusot? Sige lang kayo bugsayan. Pero niya mo pusit. Mo diri. Imong gi silitan. Putang ina nagsabon oy. Hindi ko malingog mo to. Mo din ilangaw di ay. Putang ina bi kinabi. Bahala ka, ikaw ra mo magsimot-simot. Butang ibag ka ng kuan alcohol. Nagdiri alcohol ay. Pag-ikon, kay ligo. Ana ba yung kamot? Ana ba? Ano mo na? Makagkuhan. Diyan nga na nagpasirit. Nga ako nagpasirit. Sa kanakang bukbukon. Kaliwaros ka. Saan gilantaw tayo? Hawa di abi. Insert ba siya? Di ka na mapuspusag luwag. Di ka na mapuspusag luwag. Kasi kailangan lingaw. Insert kayo ah. Ako rin mo ang kalingawan kanunay. Oh, wait, view! Magilang ko pa. Magilang jud ka. Mawa ko danig dugay. Ulingkod sa gabi, gabi. Magbihit sa kamay. Na. Ako may imong kuan, manager. Sige, trabaho. Ayusin mo ang trabaho. Lang yan, imudot dito. Medyo kadikdik ka ni. Piching ta. Oh, logi mo kutsara ko ah. Anak sa luwag. Bawa ni mo. Asa ka na ba dong day? Kapurma mo rin ka. Ano ka mo karon? Asa ba? Secret. Muban ka. Ay di ko eh. Sa secret, delikado ng secret. Ano ka muban? Ibunyag ka sa mga. Ano ka? Ako rin nakaibaw ka sa kupadong. People pa rin. Day. Kasi kailangan mo buhat. Ako na dyan mong pero may banta dyan. Siyempre, Nagatang pero na sa kadyanan, nadyo ko yung nagnakay buhaton, ni mo kong giyat nga na. Trabaho, trabaho, trabaho. Hindi mo kong isiradan. Gutom na nga mo. Gutom na. No, kagnaw ipajak. Kagnaw pamulit. Aray ko. Dito mulo. Dito mo, dito mulo eh. Ako rin nakayabaw. Ako rin nakayabaw na na, nga nagibuang naong. Nahihim lagi mo insert. Hindi mo day. Kaya nga, Insert mo na ako pa. Ayos ah. Ay. Hawa ko nun niya. Hawa ba? Mulabyog lang ina. Ano yun? Ano ko? Ano ko? Hawa ba? Ay, mura lagi kuan. Cotton candy. Ay, murag ka ng kuan ba? Murag ka ng balon. Shit. Pila kilo tayo? Unsa? Pila kilo? Unsa? Pila kilo? Nanay lubot na kinilo. Hindi na yung lubot na kinilo, nanay lubot na kinilo. Pila kilo? Imo na tanan? Kaya ba dili? Huwag ba? Mura man nagsaba-saba. Kita sang lubot ko ay magidagpi. Grabe ko murag ka no. Ano day? Nay kuan day? Unsa day na? Ito silicone. Kita ba na imo gidagpi? Nara kang panggigil ha. Maghilak jud ko mawa ko madugay. Ano ba? Bong bong. Peace bitaw. Peace bitaw. Uy! Ano to kakore? Ano sa? Ano to kakore ba? Ano to kakore we? Ano to kakore? Ano ano? Galit pa. Litik. Litik sa nguyab. Una diha. Hindi ka may mutang, sige na kag panagpi. Hindi gani ka managpi, manguno. Twing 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 twing. Anong may kuan? Kuwang na laman, imo kong kulatahon. Gay. Ti ba ka day? Nalagi na nga na yun. Lumay na lamang gaji kuwang. Ano yun, nagana na yun? Oh? Ipak na ah. Ano ka kang patanawan? Sige ha. Ayun. Ayun. Tanawon ka na ha. Daw. Lagi ba? Ang kaliwaros. Ano din? Tibak. Ay, mahulog din. Ito na. Sumok na. Si mama sige di makaduot. Dami pa. Lami eh. Lami pa sa nagluto. Handok na ko sa baan ni mo eh. Saba kay ka. Sige lang. Mao nang Ugo ako daan ni mag ka kay way mo luto. Saba ay ka. Kumok na. Kay gay pa. Taon. Kaliwaros ka pa maghilak jud ka. Pre, ikaw dyan ay gripante. Aron, naikot ka ba? Latara ba ka jud gijang dinangagan? Di ako muna na ako, usa na lang ako ipa sobra. Hindi na tay pag imong dinangagan karang lata ah. Usa ra kaya ang pasobra gani. Kung naroon pa kanon ko nimo bugaw. Siyempre na, kay katigong yung palugawan naman ka. Uy. Lata ko yung dinangagan. Pagkadaan kaya rin katiguang. Di na ka ma-gisang. Ana guys, luto na gahong adobong pusit. Mamahaw mi karon. Kuan ni, duha ni ka kilo tanan kay pinalit ni mamay sa kakilo, kajunjun po di sa kakilo. Naimong duha ka kilo, nagabot-abot ag kuan guys, nukos. Mamahaw mi karon guys.